kay medyo sa balita nga nakita bag-o lang nisaka na sad ang kaso sa COVID. Gahapon na ba nakita na ko 200 plus. Dayon ang one day lang na ay natala nga mga 25. So na ano pud sa alert level 1 ang atong syudad. So yan po ang proteksyon, ang pagpakgang niini sa Dios sa iyang pagtabang na dili na kini mo kaylap budaghan pa mga iso. Dayon ay kaduha nga atong yampo mo kining yampo nato ang mas ang kalinaw, upside kalinaw sa atong syudad, labi na grabe na ang mga panron. Grabe na ang mga kriminalidad, misaka gyud, grabe gyud. Kung maka-obserbar mo, maka-notice mo sa mga balita, grabe, walay pagduha-duha ang mga tao muhunos sa kinabuhi. Mutulis mo daghan gid kay nga mga krimen mga igsoon ang misaka. Labi na atong yampo nga labi na kay kaming ang pista mga igsoon. Dayon ang ikatulo, padayon ta mag-ampo sa mga drainage system construction nga gid na trabaho. Yampo na to nga paspas ug pulido ang pagkatrabaho na mga igsoon. So niini nga pagampo sama sa giingon ni Pastor Sid nga unsa man ang igiya kanato sa balang espiritu ato kanang yampo mga igsoon. So dili na to limitahan ang prayer sa na-assign nga item kundi unsa may mga musantob sa inyo ang giya sa balang espiritu ato inyo pud kanang yampo mga igsoon. So ako man ang nahimong leader apan kitang tanan gisugo sa Dios nga magampo magtimbayayong niini nga pagampo mga igsoon. So padayon ta nga magampo nga adunay gyud paghunahuna pagtuo sa kinasing-kasing nga ang Dios anaa gyud tinuod gid siya ug siya anda motubag sa atong mga pagampo sa iyang kabubuton sa iyang kahimutan mga igsoon. So magampo ta mga igsoon. Among amahan nga labing gamahanan, Lord God, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat kaayo Dios sa imong pagkamaayos sa among mga kinabuhi. Matag usa ka namo nga kami imong giampingan, gitagaan mo kami gasa sa kinabuhi nga hangtod ni mga taknaa kami maayo ang among mga panglawas Ginoo. Lord, ikaw ang naga-provide sa tanan, ikaw ang nagagiya sa matag adlaw namo nga panikay-sikay Ginoo. Ug Lord, padayon ka nga maga-plaster sa among kinabuhi nga kami mahisama gayud sa imong anak nga si Ginoong Hesus. Lord, nga matuman namo ang tima niini nga tuig pressing on towards Christ likeness Ginoo. Lord, salamat sa imong pagkamaayo, sa imong gugma, sa imong grasya ug pag-atiman ka namo Ginoo. Lord, bisan pa man kami moabot sa panahon nga dili matinud-anon kami kanimo, makakapakyas kami kapan ikaw Lord padayon nga nagaagak, nagatabang, naga-remind kanamo ug kami imo gayong pabalikon diha sa sakto nga dalan Ginoo. Lord, salamat kaayo sa imong pagkamaayo kanamo Ginoo. Salamat sa imong pag-uban sa una namo nga sa pagsugod pa lang nagauban ang imong balang espiritu padayon kami naghangyo sa imong pag-uban sa among ikaduha nga prayer item karon kagabion Ginoo. Dalaygon ka Dios Lord God. Ug Lord, ang among ampo ang among syudad sa Cagayan de Oro diin kami nanimuyo Lord among pagampo man nga ikaw Lord ang magatabang Lord nining pagsaka sa COVID nga dili na kini mudaghan pagmaayo Ginoo nga matuldukan kini Lord tabangi ang among mga doktor, mga nurses, mga naa sa gobyerno Lord nga ang mga programa Lord nga aron Lord makontrolar kini nga problema sa virus Ginoo Lord nga dili na kini modaghan og balik Ginoo nga malikayan Lord ang mga pagtapok-tapok sa mga tao Ginoo. Tabangi ang among mayor, mga kasanduluhan, kapulisan Lord nga mahugutan na sad Lord ang makontrolar ang panagtapok sa mga tao Ginoo nga mahatagan na sad og insakto nga pagpakgang Lord hatagang pagsunod ang mga protocol nga gihatag sa gobyerno Ginoo. Tabangi ang mga gi-assign ni ang mga IETF Lord nga sa
nga Lord nga mahanay balik Lord ang katong pagpugong sa mga tao diha sa mga pagtapok-tapok nga mabalik kid Lord ang pirmi nga pagmas, mag-alcohol ug social distancing Ginoo. Lord, tabangi ang among lugar Lord nga dili na mo kaylap ang kaso sa COVID Ginoo, labi na Lord nga nindot na kayo ang among pagpanikay-sikay Lord kay balik na sa normal Lord. Apan Lord medyo gibati na usab kami kadlok ug midangop kanimo kay Lord aduna na usab ang pagsaka sa COVID Ginoo. Lord, walay nalilong kanimo, ikaw nasayon nining tanan unsa ang matabo sa unaan. Busa Lord, ikaw lang gyud ang among saligan Ginoo kay wala kami mahimo kung wala ang imong tabang Ginoo. Lord, ang tanan nasayran nimo og walay dili nimo kaya kontrolon Ginoo. Busa Lord, ikaw ang among saligan nga mapakdang kini ug ikaw magaproteksyon sa tanang katawan labi na sa imong mga kaanakan Ginoo. Aron Lord, daghan pa kaming magamit pa ang mga kinabuhi nga nagkahayag dinhi sa Cagayan de Oro nga kami nahimutang Ginoo. Lord, ikaw Lord ang magatabang usab sa among mga doktor, mga nurses Lord nga lig-unon mo sila Lord nga aron dili sila mataptan ni ani nga klase sa virus Ginoo. Og manalangin ka usab Lord sa mga nangaigo niini nga virus Lord, ikaw sab Lord ang magatabang kanila, mag Lord makarealize sila Lord nga ikaw lang gyud ang ilang saligan ini mga panahona nga Lord magagamit kag mga tawo nga sila usab Lord masangyawan may tungod kanimo, may tungod sa kasiguruan diha kanimo Ginoo. Lord, ikaw usab Lord pasinati, magamilagro, magaayo ka kanila o Dios. Salamat kay Dios among isalig kanimo ang COVID nga nasinatian sa Cagayan de Oro God. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Dugang pa Lord ang mga ampo amahan ang kahapsay ug kalinaw Lord sa among syudad Ginoo. Grabe na gid Lord ang makalilisang na gid ang mga pangitabo nga among sinatian diri sa Cagayan de Oro Ginoo. Lord, among pag-ampo Ginoo Lord God nga ikaw magagiya sa among mayor, kapulisan, kasundaluhan, mga kapitan, barangay tanod nga sila magkahiusa Lord sa pagpakgang niini nga problema Ginoo. Lord, tabangi ang among lugar nga ma-maintain ang kahapsay ug kalinaw Ginoo nga mahimo kining lugar nga mahimong malinahon nga lugar nga dili ta mahadlok bisan asa ta maglakaw-lakaw Ginoo. Ikaw Lord ang magatabang nga masugpo kini padayon ka nga magagiya sa mga kasundaluhan, kapulisan nga sila kanunay ang panagrubing ingon man ang mga barangay tanod Lord. Maadlawan padulong sa gabi Lord adunay pagrelibo sa mga pagrubing visible sa mga tag-area Ginoo. Ikaw Lord ang magatabang Ginoo nga mahimong peaceful ang Cagayan de Oro Ginoo labi na sa kami nga pista daghan kayo Lord ang mga lain-lain nga mga tawo nga mosulod ug mosakay sa panahon. Ikaw lang gyud Lord ang magabutyag niini mga dautan nga mga planos mga katawan magabutyag niini sa mga among kapulisan kasundaluhan mga hingtundan Ginoo mga otoridad Lord. Ikaw lang gyud Lord ang magatabang bisan pa man Lord ang mga katawan Ginoo nga dunay maka-observe og mga dili maayo dali dayon mo taho Lord ang tanan magtitimbayayong Ginoo nga dili kini kaya sa kapulisan Ginoo. Lord ikaw lang gyud ang magatabang nga mapadayon mamintinar ang kahapsay ug kalinaw sa among syudad Ginoo. Lord ikaw lang gyud Lord ang maghatag kanila panaghiusa, maghatag kanila giya Lord na mamintinar ang kahapsay ug kalinaw Ginoo. Padayon sa ikaw Lord magatabang sa gi-assign sa among mayor sa pagdumala sa pagbutang og mga lights Lord sa mga hilit nga dapit Lord nga mga mangitngit Lord himo Ginoo nga hatagan mo kini kalampusan kahumanan sa dili pa moabot ang pista Lord. Ikaw Lord ang magatabang nga mapaspas kini nga matrabaho Lord God. Lord, ug maingon man sab Lord among pag-ampamahan nga padayon nga Lord ibalik unta Lord ang curfew Lord sa katawan diri sa syudad Ginoo. Lord labi na sa mga kabataan. Lord labi na sa mga tawo nga walay tarong nga tuyo sa 10 oras sa gabi Ginoo. Ikaw Lord ang magatabang sa among mayor ug sa iyang mga kauban nga kini mabalik kini nga mga programa nga adunay curfew Lord aron ma-monitor ang mga tawo nga mogawas sa
mga lawom na nga gabi Ginoo. Ikaw lang gyud Lord ang among saligan na among magtatabang yan ang area sa among syudad Ginoo. Lord, ikaw ang among kinatibuk-an nga gisaligan, ikaw lang gyud Lord ang magabutyag sa mga tinago nga mga buhat sa daotang mga tawo Ginoo. Lord God, dalaygon ka Dios sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Padayon na sab kami namo iyampo amahan ang ang problema Lord sa among mga drainage Lord, paspas Lord, ang ilang pagtrabaho, daghang lugar ang na ilang gitrabaho Lord, kung gi-construct ang mga drainage system Lord, aduna usay aberya sa mga trapiko Lord, ikaw Lord ang magatabang, magagiya sa mga nagdumala Lord nga paspas ug pulido ang pagkatrabaho Lord aron hapsay og aruhay na usab Lord ang pagpanikay-sikay sa mga katawhan diri sa syudad Ginoo. Lord tabangan mo usab Lord ang mga nagdumala nini nga dili unta kini Lord makurakot ang budget nga gihatag para niini nga buluhaton Ginoo. Lord tabangan nimo ang among lugar Ginoo. Lord ikaw sab Lord mga imbes Lord nga among among mga pangunahuna mubati sa kalisang, kabalaka, kahadlok Lord nga dili nami kabasta-basta gawas tungod sa mga panghitabo nga duol ra sa among palibot Lord bisan ngana ang sitwasyon Ginoo Lord ang among tang response nga kanunay mag-ampo gayud kanimo Ginoo kung ang among pag-ampo sa unang panahon mubo karon Lord sa among mga lakaw matag buhaton muampo kami mubati kami kahadlok muampo kami og sa tanan namong buhaton part gid ka sa among naon ingon sa imong pulong Lord sa Proverbs Lord nga dili kami magsalig sa among kaalam dili sa imo ra gyud Ginoo ug ikaw og sa tanan namong buhaton ikaw among naon ug ikaw magagiya kanamo Ginoo Lord salamat sa imong pagkamaayo Lord karong panahon na usab Lord diri sa Cagayan de Oro dali ra kaayo ang kinabuhi Ginoo Lord sunod-sunod ang mga kamatay disgrasya mga pagdunggab ug uban pa Lord adunay mga paghiko Ginoo Lord among pag-ampo amahan nga gamiton nimo ang tanang Kristohanon nga may hinahimuyo ni Davita Lord nga Lord mas madasigon mas mainiton ipasilaw mo Lord ang kaluwasan ng balang espiritu nga naa kanamo Ginoo nga dili kami maging selfish sa among kaugalingon Ginoo kung dili Lord kinsa man ang imong tugutan nga mga duol kanamo Lord nga among masangyawan Lord mahimo unta namo kini uban sa imong kusog uban sa imong gahom Lord nga magapamuhat ka kanamong tanan Ginoo Lord nga sa dili pa mahunusan sa kinabuhi sa dili pa wala ang kinabuhi sa tao sa mga katawhan nga naa diri sa syudad Ginoo mapaabtan pa sa paglaom diha kanimo Ginoo Lord salamat kayo sa imong pagkamayo salamat sa imong giandam nga katubagan Lord andama ang among mga kasing-kasing nga malipayon nga modawat sa imong tubag kay Lord ang imong tubag mao mangyoy the best para sa kanamong tanan Ginoo dalaygon ka o Dios sa tanan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus amen o amen